Hello everyone, welcome to Jennifer on Fashion and Entrepreneurship Podcast. So today we are going to talk about having your own workspace at home. Ngano importante kaayo nga na kay imuhang own workspace at home. So mo na akong mga realization nga nganong nindot gyud nga naa kay own workspace at home. Mag-start pa ka, pwede rin siya nga na kay table. Then, if wala kay computer, pwede rin siya notebook. And then, if wala, mostly karon na, mag-git po siya phone. So, pwede po sa phone. Nganong kinahanglan or nganong nindot siya nga na kay own workspace na bisag wala pa kay kanang separate room bitaw, pwede po sa imuhang own room para nga ma-practice nimo nga every day pwede ka mo spend og an hour or longer than an hour para ana nga business or para sa imong future. Kung if dili pa man na siya business, ibutan lang nimo imo ba na siyang passion or mag self study ka. So kana siya is at first is imong workspace is for learning. So, pwede pa kayo nga for learning lang sa imuhang own workspace karon. Kay later on, pwede na dayon to nga makahinahinay ka nga unsa gyud ang imuhang gusto. Kana siya is the less na lang na siya nga mahimo nimo. Pero kung kahibalo na ka nga imong passion or module ni na kay, nga entrepreneur ka kanang kasabot na gyud ka na distinguish na gyud nimo. And then recognize nimo imong self as entrepreneur din, the best gyud nga na kay own work space gyud at home para nga diha nga dapit ana nga space is maka-study ka, like pwede kay ka mag-research, mo consume ka og mga content nga about ana imong business idea. So mao gyud siya imong studyahanan. Then bisag notebook lang sa imong naa, pwede na kay nimo siya masulat, and then pwede ka maka-research bisag sa imo lang phone. Pero kung naa kay computer, mas maayo pod kay mas daghan-daghan kag magtrabaho. So mao na siya kung anong the number one gyud og nganong nindot nga na kay ma-set up nimo imong work space. And then ang sunod ana is maka-save ka og money. Kay ngano maka-save kag money tungod kay if naa ka ana nga workspace bitaw, every time nga naa ka diha, then imuhang mind is naka-set diha. So ma-practice ani mo siya every day. So every day naa kay time para ana nga future business as an entrepreneur. Kay na-recognize ani mo imong self as an entrepreneur. So maka-save kag money nga instead mo palit ka og bisag unsa lang bitaw imuhang gipang palit, kay imuhang wala mang good kay focus pa on sa imuhang gusto gyud in the future. Pero kung kahibalo na gyud ka nga mao na siya imuhang focus nga mao na nga business imuhang gusto, and then instead na imuhang money mas spend nimo sa uban, mahimo na noon nimo siyang investment. Tungod kay example, kung imuhang gusto is fashion designer, like nako sa fashion industry, then maka-start ka og kung wala pa kay sewing machine, then maka-start yung kag palit yun nga. Uy, palit yung kag sewing machine. Kay karon nag-sketch-sketch pa ko. Sa pa ni akong ipanghimo. Sulat-sulat pa ko about sa future nga clothing brand ako. And then, kadugayan, makapalit na yung kag sewing machine. So, nana kay table, and then nana na sewing machine. So, hangtod nga, dili lang sewing machine mong mapalit. Maka-start na ka o palit og mga tools para nga makahimo ka sa imuhang himoon nga sa nina. So, mao na siya ang reason o nga no, kung nakay own workspace is maka-focus ka, mas nindot imuhang trabaho, like everyday. And then, kung imong brain bitaw nakaset ba nga, if naadyan ha, nakadiha nga space din para gud siya sa imuhang future business. And then, third is, kuan siya, ma-inspire gud ka. So, everyday inspired ka nga, naa ka dito nga space, and then ma-picture out na nimo ang imuhang future nga sige ka diha og kay nana kay sewing machine unsa di auban pa is sige kag
Well, sige kag trabaho, so nakay progress, then the more ka nga ma-inspire. And then the more ka ma-inspire, the more ni mo makita ang the big picture sa mo na fourth pod nga. O nga nung nindot kaayo nga nakay own workspace kay diha pod is makita ni mo ang the big picture. Nakay, unsa man imuhang mga perspective sa imuhang big picture. So, different perspective gin siya nga. O nga nung, og na kay own workspace, nga nung mas madali. Mas madali gin nga ang imuhang paghimo sa imuhang business. So, wala siya kung bata pa bitaw ka. And then, naanakay, na-practice na ni mo nga, you have your own working space. Like, sa akong anak na na-practice gid niya nga na siya iyang own workspace. So, before is parang computer room ra gito siya for gaming kay sigig dula sa online, no? But kadugayan ang iyang kuan, iyang computer room dili lang kay sigira siya dula o games kanang computer games kundi na practice na niya nga mag-work po siya dito. So, sige na siya og start sa iyahag yung future nga maugin na iyahang passion na mag-programmer ba siya, mag unsa pa nauban nga creative side niya. So, dito is, nagsige na po siya og work about ana nga future. So, every time na siya dito is, kaybalo na siya nga mag-work siya. So, the more ang progress, monang, the more po ang monang the more nga makasave kag money kay ngano instead na imong kwarta mas spend mo sa lain, mas spend man gyud nimo dito sa imong the bigger picture. So mo na siya nakanindot gyud og nganong naka-realize ko nga ang working space is important kayo. So mo na siya pag-start ba kanang sa gamay pa ka kay mo na siya parehas dito sa kuan pag sa gawas very popular nga I build my business from our basement. So ingon ana na siya og nganong ingon gina sila from my basement, from our basement, tungod kay kung bata pa ka mas sayon gyud nimo ang pag-start pagka entrepreneur kay sayon ang na kay own workspace na bisan pa og estudyante pa karon or kasagara pod sa mga big company na kay karon, no, nga nag-start sila sa ilang business from basement pero karon dako na kay sila nga company is ni start sila from sa ilang basement tungod kay nag-drop out pagid sila, wala na sila ning continue sila studies kay focus jud kayo sila sa ilang future nga company. So ini-focus gid sila ana nga business kay kabalo sila nga ilang business idea is mahimo gyud siya nga big business gyud na ma-successful kayo sila nga company. And then why did choose to live sa basement or mag ilang working space sa basement na mauna pud ilang tuluganan na dito na sila tanan? It's because dili sila ka-afford og mo kuha pa sila og mo rent bitaw sila og alaing lugar or balay para nga dito sila mo puyo. Dili naman sila ka-afford ana kay focus gyud sila sa ilang pagka-entrepreneur, sa ilang future business na wala sila nag-work og lain kay full-time gyud ilang work ana sa ilang future business. Mo na nga tungod kay dili wala man sila kwarta na i-rent or as in ilang kwarta is malipay lang sila, makakaon ba sila? Mao na nga, ang uban is mo stay good sila sa basement sa ilang parents na pwede pa sila makakaon sa ilang parents. So, mostly is kuan good. They're not earning. Focus ra good sila sa ilang gihimo pang future. Mao na nga, in the future, kung mo start ka, bisag table pa na, kadugayan, pwede na good siya the whole room or the whole basement na. Kung din sa Pilipinas kay wala man ta kay basement, so lahi gyud diri. May nga kag naara ka dili naman pud siya ikatingala kung nganong naapagyapon kasi imong parents kay lahi pud atong culture man diri. So mo na nga bisan pag asa ta karon or asa ka nga unsa nga space, as long as you have your own space nga imuhang gihimo na siya nga space para o diha ka then maka-focus ka sa imuhang future business na pwede ragod siya pag-table sa if
okay nga naamoy og naamoy vacant room, then mas maayo kanang extra room na wala gihimo. So pwede gyud siya pangitaan og paagi, guys. If there's a will, there's a way. So mao na siya. Ang next dayon nga ma-inspire ka ato, then makakita na ka sa the big picture, is mas ma-learn pagyog ka more sa mga technical skills ana ang business idea nga imong gusto. So kung bata pa kay ka nag-start, din the more ka nga maka-learn sa imong business nga sa technical side, na mahimo kang expert gyud. So technical kuan pa ka, ikaw pa ang technician. So og mo yung kag pareha na ko nga mag himo og clothing brand, so business idea pa na siya sa una. So ang akong gihimo pag start is naasa ko'y table and then sewing machine, and then mora din to nga sige kog practice og straight sewing. Naka-start na yung ko sa sewing skills, kaya pwede na ko manahi. So meaning ang balay is na ako'y own space nga, like sa extra room ba, moto siya ako ang tahianan. And then ang among dining table, dito ra pud ko mag-cut. Kaya wala pa man ko'y cutting table, pero nagtiyaga lang yung ko nga bisag lisod ka ayaw, pa yung ko'y mga enough tools, pero pinagtiyagaan yun ako siya. Kaya mamungod akong passion ni eh. Ganahan yung kay ko mag-imog mga sanina. Na ako mga imagination, mahimo na ako into our reality. And then, pag ato na mo sa Canada, mo na din to nga, more pagid akong focus, nga nag self-taught fashion designer yun ko dito. Meaning, nitoon yun ko o pattern making na, dayon. Sa pag pattern making na ko, tanan is gihimo dito na ako silang project pod para makamaog yun ko sa fitting. So, din he, sa Pilipinas is hinuon karon ang mga bata is different ko ana sila. Parang lahi na ilang culture tungod kay influence na bitaw sa online, mas maayo hinuon kay natungod sa online, mas ni bigger ilang world, meaning na open ilang mind nga dili pareha bitaw sa una nga sa akong naagian nga pag practice nako sa sewing skills, abi na din sa mga tao nga magmanahi ay ko, kay abi nila ba nga manahi ka din ila pong mindset pag nanahi ka is kuan ka, ubos ka ika kay manahi ay ka, pero dili man na inana na kanindot anang kabalo ka sa sewing skills. So naalang gyoy mentality ang mga Filipino about inana na ubos nila ang tanaw pag nanahi ka. So para nila pag manahi ka, manahi ay ka. But if you are into fashion designing, is kinanglan jud nga kabalo ka mutahi. Kung gusto ka nga makabalo ka sa technical skills, kay kung mag clothing brand ka pero dili ka kabalo mutahi or dili ka mag into fashion designing, it means na kay kwarta, daghan kay kag kwarta na maka-afford ka to hire the fashion designers and sa tanan about sa technical skills, then muran lang ka sa business kay business na imo. So meaning daghan kay kagwarta, so pwede ra po na siya nga diretso ka mahimog clothing brand, kay daghan makagwarta din mo hire kag mga tao. Pero kung wala kay naalang kay business idea, and then mo start pa ka mo nang nindot jud nga na kay own workspace at home, then mo na kay ako mo kay kwarta. So among balay is dili siya balay, among sala is tahianan siya, so shop. Shop among sala, so mo siya nadakan gali sa akong anak. So siguro mo po siguro galing parang creative pod siya kay nakita niya ba. So hangtod karon na like I decided na nga mo stay, kay mo stay pa ko din sa Pilipinas, then nakita gyud na ako nga mas nindot di ay nga na ako dito sa Pilipinas, kay di ko maghimo, di ko magbayad og rent, and then mas nindot ang ako ang kuan space nga pag work kay naasya sa balay, but na himo gyud nako ang na utilize nako ang tanang space sa balay na more yun siya into business. So the kuan siya parang gamay pa ni siya. Tawad kay startup ako, so I have a small sewing room na slash kuan pod kanang collections nako, so showing room na pod siya, small showing room. So sewing room and a showing room na dito po na ako gibutang akong collections sa Jennifer Luxury, and then sayo na ako siya if magtrabaho ko, kay naana dito tanan
sayo na kaayo, mas sayo na kaya akong pagtrabaho karon compare pag yun sa una. And then I have a office on nga dako-dako nga home office, then so nga maka-edit ko dako og table na naan na tanan akong kinahanglan. So pwede rin ako siya biyaan kay wala pa ko na humag edit or kaya bitang dili ka kinahanglan kay sa sauna is akong table or all around table gid siya. Ugmayan kag kani siya nga table i-cutting table karon, and then buta na pud mo sewing machine, and then imo na pud imong office table, so lisod jud kay siya. Pero dinhi sa Pilipinas, so masayon kay na-plaster na ko siya tanan, and then every corner is lahi-lahi, like this corner karon is my podcasting corner. So different functions siya, meaning very business function. So makaingon ko nga kini is kay wala mo koy kwarta, so then startup business ko, mao pa ni siya ang pag-start sa Jennifer Luxury. In the future nga muda ko na ang Jennifer Luxury, pwede na kaming og House of Jennifer Luxury. Pero karon kay ko pa man sewing room pa, studio room. Mas bigger na kay ang studio, Jennifer Luxury studio. Pero in the future gud mas bigger pa, House of Jennifer Luxury. So mao na siya nga makita nimo the bigger picture. That's why mga bata karon, Generation Z, start na mo, have your own working space at home gud. And then pagka makita na kay nimo imong big picture sa imong business, ang last bitaw gud is maglisod na ka o give up tungod kay layo na kay kag naabtan. So kung Pilmero is na pa kay notebook sa imong table, moragi kay naa your own table, study table ba na nimo, kay mostly gi sa mga bata is naman gi slice study table. So mao pa na imong na-come up na imong mga ideas imo pang gisulat sa imong notebook, naka-notes pa ka. So and then in the future pila na ka steps imong progress from the step 1 nga hangtod nga maayo na kay ka sa mga sewing di lang sewing skills, maayo na ka sa mga technical skills nga kinahanglan nimo para sa imong future business, na bisan pag mag reality check na ka or daghan ang mga discourages bitaw, mga maka discourage gid nimo, discouragement na environment kuan mga unsa ni kay ang process is grabe ka lisod ang process, so na maingong gyud ka nga no dili na ko ka give up kay layo na kay ko og naabdan, layo na kay ko sa akong pag-start pa, and then mo give up na noon ko. So mo gina siya fourth, so last nimo is maglisod na ka give up sa imong gisugdan. Mao na nga mong nindot jud kaayo ang nakay your own working space at home. So mao na siya ko ang mga realization kay mao siya ko ang na experience na I set up my own workspace at home gyud, na bisag ang ubang tao especially dinhi sa Pilipinas kay the mentality is so different, ang mga mindset sa tao diri is lahi ra gyud kaayo. So daghan po kayo nga naara sa balay. So bisag naata sa balay is we have our own workspace, then nag-work gid ta kay entrepreneur ka or unsay mong gi-work, na mao na nga bisan pag moingon ang uban nga oy naara man na siya sa balay, wala man na siya gitrabaho, bla bla manginan na. So pero nakatrabaho ka, mas nindot jud kayo nga naka-focus ka sa imong gusto gyud nga trabaho or gusto nimo nga business in the future. Ha, nga dili na yung kamo give up. So hangtod nga mahimo kang start up, and then hangtod na you are a successful business company na dayon. So start lang sa notebook o table.